Ang atong unang pagbasa naghulagway sa usa ka babae nga padung mo anak, mga tilimad-on ni didto sa langit. Unya naasad ang dragon, ang Satanas, nga nag-atang kay iyang tukbon ang bata inigawas. Natuko ba o wa? Wala matukob kay gi kuan dayon, gialihan sa mga anghel, gisakmit sa anghel. So mas abtik diay ang anghel sa Ginoo kaysa yawa. Inalingay mong tupad, ina, kinsay mas abtik nimo ron, ikaw o ang yawa? Yeah. Kinsa may mas abtik? Oh. Abtik yun ang Ginoo kaysa yawa. Pero kung dili na ta suod sa Ginoo, lupig tas yawa. Mao nang si Maria kay suod man kay siya sa Ginoo, wa gyud nakabuntog niya ang yawa bisag kausa. Tungod kay suod siya sa Ginoo, kay lagi ang yawa lupig gid na sa Ginoo. Kana bitang mahadlok tag yawa, mahadlok tag mga butang nga ngilad dinhi sa kalibutan, pasabot ana dili ta suod sa Ginoo. Una diri sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga kung si Kristo nabanhaw, kita sad mabanhaw. Pasabot kung si Kristo nisakag langit, kita sad makasaka sa taglangit. Dili ta pwedeng babagan sa yawa. Mao na ang paglaom, mao bitaw karon na natay Pilgrims of Hope. Ang atong paglaom, langit yun. Hindi ko na be, lingian sa imong tupad. Ang di mo lingi, makuha si yawa. Lingian. Ing na padung na kas langit. Ang tanan ko no, na padung na. Ah. Daghan kay nato nga wa kabantay ani nga dali ra gid ay kaayong sudlon ang langit. Unsaon man, makigsuod lang tang Maria og mosunod sa iyang kinaiya. Ug unsa may kinaiya ni Maria? Number one, nagpakasulugoon gid siya sa Ginoo. Kinsa dinhi ang sulugoon sa Ginoo? Taas sa kamot. Ah, kanang wa mo pataas, mga sulugoon si yawa na siya, ha? Oh, na, kalma kay makuan, anak kayo. Oh, ngano man mo? Hadlok mo ang inyong amo Ginoo. Oh, nya ano mo pataas? Di ko na ba akong Osborne, last chance na lang niya. Kinsa dinhi ang moangkon na, "Pader, ako sulugoon ko sa Ginoo"? Taas sa kamot. Da, isa lagi mo. Ayaw lagi ng kahadlok lagi. Kinahanglan gyud gugma ang magtukmod nato nga mahimo tang sulugoon sa Ginoo. Kay daghan na kayrong sulugoon sa demonyo. Ah, karon ay naminaw ko anang naa sa social media, nindot marono kay ang atong mga hearing-hearing sa Senado, sa Kongreso, ila na gyung ibutang sa social media. Ah, ang gihearing nila karon tong nakita na ko bag-o kaning about aning online nga sugal. Ila nang gi-question ngano man nga ang GCash ug uban pa nga mga kanang online nga facility sa pag-transact og kwarta gigamit man sa sugal. Daghan na nung kaayong wa nay sweldo ang uban, gani kuno nagpakamatay. Kada adlaw na anay mamatay kay maghikog tungod kay wa nay kwarta kay nahutdan sa sugal, online nga sugal. Ngano kunong ni-allow ni ana ang central bank ug ang kaning mga platform, ang kada ba mga sa tawag ana, Pimaya ba nang tawag ana, kana bang mga G E? Oh, na bahala na nagunsa na diya. E-wallet. Ngano kunong ni allow? Naoy mga OFW, kanang mga nagtuayin taos gawas, mailag man sila, ala, mamasin, siging sugal, hangtod wa nay kwarta. Nya mauwaw naman, di mangutang, hangtod maputo sa utang, maghikog. Mao na ingon ang mga senador, maghuwat pa batag daghan kay mga matay. Kay kita ba yung mga Pilipinos, lahi man ta. Ang ubang mga nasod og moinom, igo ra mang mamuha ang naong. Muundang man kita, lunang gyud. Lahi ta ba kanang lahuson, lahuson gyud bitaw. Og musugal ang ubang mga nasod, tagsa ra man kayo ang musugal nga kanayong hinutdanay kitab. Inigsud og sugalan, undang maphagi sampot ngana wa na ginahot ba. Mao man ay ato mo na ya, pobre patandaan. O ngano man ang nakasuod man na sila, kay ang yawa purti ng pangdaog, kay nag wa na ta makigsuod ni Maria. Si Maria nakabuntog sa yawa tungod sa iyang kasuod sa Ginoo. Ug una niyang gibuhat, nagpakasulugoon. Ikaduha, nagsige siya daig sa Ginoo. Wa siya maningkamot pagdaig sa iyang kaugalingon. Munang niingon siya, "Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo." Kita usahay magsige man tagtan-aw anang samin, hala gyud rituki gisnaong aron gyud daygon nya inig ana-ana nindot na kay naong, ah, malipay dayon, no? Ana siging hala gym gyud, di man ang ngilad, no, para pa-healthy, pero ang uban lawas naman, lawas na gustong daygon, labi na mga babae kanang bata-bata na moapil pa magani na mga tiguang nga yat-yat na kayo, hala gyud sige gyud pa slim slim nya mulakaw dayos dan pakita-kita din ang ilang mga puson ana, kay nindot lagi sila tan-awon. Kinsa may gusto nimong daygon, ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Be, lingya imong tupad. Ing na nakadaig ka sa akong naong, ing na kano, ing na makadaig ra ka ni akong naong. Ingon na imong tupad, luoran imong naong. Asag di lang. O nganlan tagluod og naong, batig naong, sagdi lang. Basta't pinaagi nato ang tao unta makadaig sa Ginoo. Og unsa may ikatulong gibuhat ni Maria nga nindot kayo, iya sang gialagaran ang iyang isig katawo. Ang tanan yung tao iyang gialagaran. Ang symbolism ani nga nialagad siya ni Isabel. Kay nagmabdo si Isabel. Og ang katapusan niyang pag-alagad nato, mga igsoon, gihatag ni Maria nato ang iyang bugtong anak aron mahimo natong manluluwas pinaagi sa paglansang sa krus. Talagsaon na nga pag-alagad. Kana bang imong ihatag ang imong gimahal aron makaluwas sa imong buangon nga silingan? Okay mo ana, dili? Okay, dili? Kamong mga asawa, ihatag ninyo inyong bana sa inyong buangon nga silingan nga babae. Ha? Oh, masuko ka. Kamong mga bana, ihatag ninyo inyong asawa sa buangon nga pare. Ah, soko gyapon ana. Mao na unsa may buhaton? Alagari ang isig katawo. Mao bitaw na dinhi sa ato, unsaon man aron makaalagad mo sa Ginoo pinaagi sa isig katawo? Unsaon man? Kanang slat. Oh, lagi na siya. Diha kita pita, pasar gid atong slat diha. Kanang bitang ang imong kita, imbis imong ipusta dito sa sugal, kanang diha sa mga online nga sugal, ipalit na lang nag-slot. Pwede man sad mo kapalit og slot nato online. Mas dako pa na siya bili kay ang simbahan gyud imong gitagaan. Na kinsa ninyo dinhi ang nakapalit nag-slot karong simanaha? Taas ang kamot. Wow, 5 ra ka buok. Ang uban gatutok lang, gatutok pa ana. Uy, pamalit na mo oy. Ah, tanawa ha, ako mong i-update sa tong slot basig nalimot na mo. Ang atong Kadtong unang slot nga akong gidaa diri, akong obligasyon, kadtong God's reward and complete elation or grace, ang atong halin niabot nag 38,121 ka slots, napay 661,879 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,127 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Nya katong atong slot para dinhi sa atong mga ongoing nga mga repairs o projects dinhi sa atong parokya sa Santiago de Compostela Parish, kadtong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC nga slot, ang atong halin dako-dako na eh. Pila to gahapon? 80 kapin. Karon 403 na. Ah, guya ninyo. Nakaamgo na gitawong taga Compostela. Pamalit sad mo, kadaghan ninyo dinhi. Oh, mahalin man kay dito sa akong parokya sa San Vicente nga barangay parish na to. Ay sad mo pa. Ay sad mo pagpakuan eh, pagpalkansi. Daghan ko kay mo dinhi. Ano eh, daghang lakaw-lakaw diya. So naapay 99,597 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Unya naa may ni text nako siya, "Pader, naalagi to'y challenge ang Grace. Wa day ni challenge ang PPSC." Ah, nasa day mga taong ganahan og challenge, no? O, tong gabi, eh, naghuna-huna sa ko, nako, unsa man di tinoy akong i-challenge ani, no? Ako, ah, lungsod man eh, dako-dako na tog challenge. Pila na ni katuig ang inyong parokya, kining atong parokya? 162, 162 katuig. Kay 1863 man eh. Unya, 2025 naman taron. So, 162 years. So, ang atong challenge is 162 slot challenge. Pila may kantidad ana? 162 times 100? 16,200 ah, per challenge. Tanaw na to ugma og naabay mo palit og challenge. Kasi maabutan na lang ta anig tapos tuig wa gi mo palit ani. Kinsa ninyo ang naka-appreciate nga kining parokyaha nga ato karong gialagaran 162 na by grace of God sa pangama ni Santiago de Compostela? 162 na. Hala, pasalamat mo, palit mo og 162 ka slots, 16 slot, 162 slot challenge na 16,200. Ah, nindota na, no? Mao na atong pakpakan pag-usab ang namalit og slot. Unsa gay ito ning slot? Mao ni siya ang minimum donation nga atong ihatag. Nya kung dako-dako nato, daghano nato ang slots. Mao ni ang akong paagi aron kita makatampo kitang tanan, bisan ang estudyante makapalit og slot pinaagi pagsakripisyo, sama ni Mama Mary nagsakripisyo. Kung mo sakripisyo sa dang estudyante, imbis mo sakay motor, mulakaw na lang. Unya ang iyang iplitis motor, ihog niya sa alkansiya. Human sa mga 1 o 2 ka semana, makapalit na na siya labing menos 1 ka slot. Estudyante na ha, pwede ra gyud mo palit. Labaw na ginang nagtrabaho. Nya ang kamo sa mga dagko-dagko nga naay sweldo-sweldo, ah, mulakaw sad mo kung kaya pa ilakaw. Oh, di okay ra sad. Unya pwede sad og kanang mga snacks, kanang snacks inyo nang tanggalon. Nya ang inyong budget anang snacks, inyong ibutag alkansiya, sobre, nya ikatigom-tigom na human sa 1 ka semana, 2 ka semana, ipalit na sad slot. Labaw na ng mga palahubog. Mga palahubog, kada weekend inom gyud Red Horse ana. Ah, di na ka mainom Red Horse, tubig init na lang imo imnon. Adang tanag mga 2 ka semana, ubay-ubay na kag mapalit nga slot oy. Pila ko nang usa ka grande nga Red Horse? Sobra na na 100. O di maka maka fasting kag mga 3 ka grande, 3 ka slots na kapin imong mapalit. Nya wa pa kay toxic, wa pa ka mo di pa na peligro burot imong atay. Mga inana ba? Nya mo niya atong iawhag para sa simbahan. Mao na ang gibuhat ni Maria, mo sakripisyo siya siyang kaugalingon aron makaalagad sa simbahan. Nya unsa man pagpadala sa slot, inyo ra nang ihatod dinhi sa atong opisina or madomingo na ata dihay mga lamisas gawas, palit lang mo diha ighumas misa or before sa misa, uli na mo sa inyo. Nya pwede sad sa online na atay tanawa lang dinhi sa atong online nga kaning kuan misa, kaning na sa atong screen. Pakita nato dinhi ang atong mga kaning atong mga bank accounts, GCash accounts, unya mga kwarta padala, ipadala ani mga official names, contact persons nga atong ipakita, gipakita dinhi. Human ana, batasano na nato. Human sa pila ka buwan, makita nato nga nangausab na ang atong palibot. Karon ang atong unang gibuhat, ato usang gikliringan ang atong palibot, ang mga kahoy nga wa kinahanglana atong gipangputol aron makita ang view. Mga laya nga kahoy atong gipangputol, mga tuod niya, mga kahoy dinhi nga nagpungpong la daghan na kayo, atong gipang kliringan. Naghimo tag budiga diya sa kilid nya dinhi sod sa simbahan na ato nang gisugdag install atong TV. Ah, kita mo TV? Right. Okay ra? Ah, diri pikas o pa basig karon na. Ah, karon basig makasalida na ta ani karong karong Sunday. Na tan-aw na ta, di na ta manguli, ani na lang ta dinhi magtan-aw, nya human mag-video kita. Ay, dili oy, monitor na panahos misa ba nga magiyahan sad ta. May makagiya nato. Oh, ana kay unsa gitoy atong meaning sa trust, Trust Cebu: transparency, religiosity, unity, service, technology. O, part ni technology para makaserve ta. Unya, ang Cebu, unsa to'y meaning? Clean, economizing, beautiful, and useful. O, mo nang atong ipanghimo karos atong palibot na naka-inline na ana. So, pinaagi ni ini, maktuba nato ning tanan pinaagi sa mga slots nga inyong paliton. Tag 100 ra na, once a week, once a month, mo congratulate na ko ninyo ana. Og maunay makapahimo natong suod sa Ginoo, suod ni Kristo og ni Mama Mary, og dili ta mabuntog sa yawa, ang yawa sa kadawo, yawa sa kahakog, yawa sa pagka-materialistic niining kinabuhian.